Di katawan mi sa taga-syudad kay taga-bukid daw mi. So what kung naa mi sa bukid gapuyo? Ang importante, wala mi sa inyuha na ngayo. Kung unsa may mga butang nga naa sa amuha karon, pinatuluan namo ni og singot. Nang ginabuhi mi nga patas sa tanan ug wala magsalig sa uban. Oo, taga-syudad tuod mo. Mas advance mo sa mua. Pero sa asa? Sa respitar? Sa edukar? Diha mo na sayop. Kay kung atong ikumpara, mas respetado mi sa inyuha.